pag-ibig mo, palaging ligtas ang puso. Ang pulong sa Dios na kung maganda diha kaninyo, diha makita sa Juan kapitulo 15 bersikulo 1 ngadto sa 8. Manindog kay igsoon atong tahoron ang pulong sa Ginoo. Basahon ako ni taman lamang sa 5. Si Jesus ang matuod nga punuan sa paras. Ako ang matuod nga punuan sa paras. O ang akong amahan mao ang tig-atiman. Pudlon niya ang tanan kong sanga nga dili mamunga o pulungan niya ang tanang sanga nga mamunga aron kini mahinlo o mamunga daghan. Nahidlo na kamo pinagi sa mga pulong nga akong gisulti kaninyo. Pabilin kamo kanako o ako magapabilin kaninyo. Dili kamo makabunga gawas kon magpabilin kamo kanako. Sama nga ang usa ka sanga dili makabunga gawas kon magpabilin kini sa punuan. Ako ang punuan sa paras o kamo ang mga sanga. Ang magpabilin kanako o ako diha kaniya mamungag daghan. Kay kung wala ako, wala kamoy mahimo. Magamputas pulong sa Ginoo. Amahan namo nga langit nun, ining orasan, ining sayo sa kabuntagon, ining usap kami, nagaduol kanimo, nagaila, wa mi mahimo kung wala ka. Ikaw ang Dios na mo'y among hawiran karon. Ikaw ang Dios, mo'y among saligan karon. Ginoo, salamat nga niini nga kabuntagon. Ablihan nimo ang among idulungo, ablihan nimo ang among espirituhanon nga mga mata. Ablihan pud nimo Ginoong Dios ang among espirituhanong panudlanan. Nga di kini mapugsan o makasalod sa imong langitong panalangin. Nga niining unang Domingo sa tuig 2021. Among giila Ginoong Dios na ang sikreto aron kami mubunga. Hallelujah, magapabilin lamang diha kanimo. Ginoo kini nga mong alagad, ipanuluyo kanunay sa imong cross. Bantayin Ginoong Dios ang imong mga katawan nga dili malimbungan o dili malingla. Salamat Ginoong Dios kanining orasa, ikaw ang Ginoo nga nagapanglihok nagsugod karon bisan sa unang nga service sa ikaduha nga service unya. Salamat Ginoo nga ikaw gyud ang Dios may among matuboy kanunay. Amo kang gidayon ka mga pasalamatan in Jesus name. Amen. Hallelujah. Lingkod igsoon, ako giuluhan ni abiding in Jesus, the key to fruitful living. Okay? Usa ang pag-abide, ang paghawid, ang pagpabilin diha kanunay ni Jesus, usa ni kayabi aron kita mahimo mabungahon ang kinabuhi. Gusto ba ka nga mahimong mabungahon? Amen. Salamat kaayo sa Ginoo. No, atong kinabuhi mga kaigsuonan, musugotan sa dili, mao gyud ni ang tuyo o katuyuan sa Ginoo diha nimo. Mahimutan mabungahon. Pero daghan kay mga tawo mubunga, mawala pud. No, daghan kayo mubunga o daghan na kayong bunga, mawala diha sa pagpangalagad sa Ginoo. So atong bantayan nga dili gyud ta mabulag. Unsa man gani kung sanga nga mabulag, malaya. Di ba? Malaya siya. O niya, tunog-tunuban lang siya. So, ani nga passage, mga kaigsuonan, nagasulti si Jesus, ingon siya, ako ang matuod na paras, or vine, no? Ingon siya din eh. O niya, si Jesus, mao'y kinuod nga punuan, nga mao'y usa ka tinubdan sa espirituhanon nga kinabuhi. Una mga kaigsuonan, o atong mabantayan, ingon siya din eh, Jesus is the true vine, the only source for spiritual life, mga kaigsuonan. Okay? So atong mabantayan, nga wala joy lain o walay lain nga tinubdan o source, mga kaigsuonan. Kabantay siguro mo sa electricity, kabantay siguro mo sa kuryente. No, pag maputlan ka, magbahay ka. Maputlan ka, mawala na yun imuhang tanan nga mga kontak or mawala na yun tanan ang imuhang electricity or dili na gani ka makakonect, dili na gani ka makatap dito sa mga main source, dili na gani ka makakonect dito sa gitawag o poste, bisan pa naa kay mga suga, di na siya mapuslan. Kabantay mo,
nga ang inyong cellphone pag walay load, walay internet, mabalo na yung tagkot-kot o pangitan paagi nga makaload, di ba? Subot pasabot mga kaigsunan, susama anak nga paagi. Nakakay cellphone, nakakay gadget, pero pag walay load, why pili? Tinuod ba igsuon? Bisan pag nindot iPhone, o sabay ganan ana mga Oppo din ha, mga Vivo din ha, bisan pag unsa ka iPhone 12 din ha, bisan unsa ka klase sa gadget, pag wala ka ni kurente, dili ka ni ma-charge, wala di bili. Daghan kayo ni gadget dito sa balay, dili ka mapuslan, kay dili ma-charge. Lami unta tanaw, nindot unta dala-dala, kay lami ipanghambog, kay iPhone. Daghan kayo niya, nasa balay, diwa ka buok, iPhone 4, iPhone 5 siguro na? Ha? iPhone 5. Duha ka buok na siya. Naapag yung usa dito nga Apple gihapon, nga iPad. Dili magamit. Ipahayo ni mo, mahal. Nagunahon na po mo, Pastor, ako na ito, pangayo ka, Pastor, kaya mo sulay payo. Ayaw po niyo pangayo Himo na lang na namang souvenir. Dili kita magpuslan, lagi. Bisan kami siya, dito kung sa hindi mo sa tanang-tanahon, kung nalananahon, i-charge mo buhingin, ano po magbubuto? Bakit pulos? Mao na sa kinabuhi, soon, kabisan pag hamugaway ka, hamugaway imong kinabuhi, pag wala ka nakatap, nakakonect ni Jesus, magulanon imong kinabuhi. Diba? Worse ang imong kinabuhi pag wala ka makakonect ni Jesus. Nga naman, kaya naapoy kwarta, pero wala'y kalipay. Naasiguro yung kalipay kung makita mo kanunay itong imong cross. Naasiguro kay kalipay kung makita mo itong imong uyab. Pero kanang kalipay, so sa temporary joy, temporary lang na siya kakalipay ang kalimutan. Importante mo tayo, mahimo kang malipayon, maka-enjoy ka sa kalipay na naa ni Jesus. 2021, ayaw tugutin ang imong kinabuhi mo na gihapon kaniadto 2020. Dapat mo upgrade ka, mo level up ka sa imong kinabuhi. Dapat mo uswag, mo uminto. Alam doon na kay panglantaw nga, kanang gitawag nila, kanang gitawag palihi, maguban dito. Diyan uwi kayo. Atol pa niya siya. Dito ko lang niya itong niyagi nga gabi siya. Wala ka matulog, Pastor. Tulugod. Palihi ko ay tulugay. Ito, ingusan, grabe mo niya. Nila niya kanyo niya. Itlog na kita lang. Itlog, ipagsulatan ko niya o ka ng mga lingin man, basic ka itlog. Ayaw mo tuo, anak. Ayaw mo tuo. Tuo mo ng mga palihi. Tuo mo ng mga mag-anda mo mga prutas-prutas. Sakto naman. Kaya ato naman ang kanon. Pero ayaw inipindi. Ang imong kaugalingon, anak, hindi ako nakahakutan ka. Ayaw inipindi sa unsay prutas na imong nahandan. Uy, kulang man. Wala matresen. Ano man? Gikinahanglan yun na matresen ka. Kaya para panalanginan ka sino. Dili, oy. Gikinahanglan na makakunik ka, makatap ka ni Jesus. Amen. Amen. Moro na ipaagi. Nga makaselebrate ka, makadahit na sino. Ginoo, salamat kay Ginoo. Nga ningabot na po may amin na year. Ang akong New Year resolution, matod pa sa mga secure miners. Secure miners ba? Secure. Ay, secure TV. Yung sila nga. Ang akong New Year resolution, di na ako mabalikas. Di na ako mag-inom. Di na ako magubog. Kaya ningingon si Pastor Estudio Batiwo. Tanawan niyo. Ay, kung tanaw, kayo nakasubscribe mo. Balik ko. Dapat doon na tayo upgrade sa itong kinabuhi. Kuning upgrade ng virus. May upgrade ng virus. Di ba sir, may upgrade no? May upgrade na second wave. Second wave sa COVID. Alita mo to. Sa second wave. Virus na noon. Virus na noon. Dapat, mauna yung atutuhuan na wave sa blessings. Amen. Yun ay second wave sa pagkakalis nyo. Ingat ito sila. Kanya to, doon ay big one. Big one. Gimensionin mo. Gimension nila. Kaya big one is a blessing mo ta. Mention na nila nga ang big one ko no. Dako, ang kalamitan. Hitabo, dyan sa Luzon. Hitabo eh. Hapit ba na i-erase ang sa itong napita sa Cagayan Valley. Hapit na iris sa mapa. Tungod sa luno. Wali nakit ang bukid. Big one, ilang gisulti. No. Basta kung saan mong ipamulong, mahitabo. Now, ingon sa nini, Jesus is a true vine. Ingon sa nini, Jesus is a true vine, the only source for spiritual life. Siya po no'y usa sa mga source
nanganagan sa Ginoo, ikaw nga nakasugod sa pagpanganagan sa Ginoo, ayaw bulang, ayaw biyak. Dayon, pangitag paagi nga mapuslan ka ini nga year 2021. Pangitag paagi nga magamit ka sa Ginoo. Mubunga ka ba? Mubunga ta. Dili kay 2021, mara gihapon imong kinabuhi pagabot og 2022, ako New Year resolution. Sumo. Ako New Year resolution nga mabago na ko, maghanap ako, di na ko moinom, di na ko maghubog-hubog, di na ko manugal. Kitaan gihapon ka, sumo. Mag-jogging na ko para magamay ko, magkaon mo gamay. Pag-abot og December, pagsugod og December, daghang kay invitation, kaon na ko, mudako na ko. Additional, why kunhon-kunhon, nagsigid kadako. May kadako na pitaka. Nagkaguba ko pitaka. Kaya nagkakaraan na. Source. Ikaw sabi, Jesus emphasized that He is the vine, the true, tinuod. No? Iyag yung diklaro, iyag yung di-emphasize nga, ako, wailain ang tinuod nga punuan. Pag makakunig ka nita ni Jesus, makakunig ka, tubod manggunin siya. Tanawan ninyo ha, unsa ka importante ang nindot kay microphone. Ug nindot ka microphone, ang tingog nindot. Di ba? Okay. O ako ni siya, o inyo tanawon, magamit pa ba di ay? Mapuslan pa ba di ay? Kung ato ni siya gibton. Di ba? Dili na siya magamit. Dili na siya mapuslan. Ingon siya nini, ako ang batuod na punuan sa paras. Ako na ning giwali. Ako na ning gimension. Kanunay na ko ning giwali. But kining nga preparation nga kaigsunan ako nakitaan nga epektibo ni kun ato ning buhaton. 21 times ali daw nga passage mga gisan 1 to 8 gisulti niya 21 times gigamit niya ang I, me, or mine. But masabot mga kaigsunan, nagamit siya sa iyang identity. Nga pwede ni mong gamiton, ningon si Jesus, I am a true vine. Pwede niyang gamiton, kini nga mga pasahe sa iyang kinabuhi, papaila lang yun nga muhaong o aron imong mailan nga kini nga tinuod, siya yun tinuod. Balikon ako, ang imong kinabuhi, nakakonek na sa pinaka-source. Ayaw ko lang. Amen. Huwag pasabot, gikan sa tinubdan sa iyang kinabuhi ni Jesus Christ, kaniin siya nagpakamatay dito sa cross, iyang giluwas. Gikan atong time, gikan atong mga sitwasyon na sa kinabuhi, nagapakita siya hangtod karon nga wala siya landong sa kausapan. Makahimo siya sa pag-provide, makahimo siya sa pag-supply, makahimo siya sa pag-ayo, makahimo siya sa pagtabang, makahimo siya sa pagproteher, makahimo siya sa isang klase na gusto nimong mahitabo sigol sa desire sa imong kasing-kasing. Amen. Kunya 2021 pag-desire nga kanang muhaom sa Ginoo. Amen. Pag-desire nga kanang muhaom sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Ingon sa ni, Jesus says, I am the true vine. Apart from me, you can do nothing. Inood ba? Wa kuno kay mahimo. Kung mubulag ka sa Ginoo, ingon sa ni, and abide in me. Meaning kuno ang kahulugan siya sa abide in me, remain and stay connected. Amen. Amen. Kinahanglan kuno, remain, pabiling, and stay connected. Kana naka-connect yun ka, aron ka mapuslan, unya mo bunga ka. Amen. Pastor, tinuod ka na pastor nga, bunga ko. Daghang kay mga tao, aning kalibutan na, nga bisan sa ilang pagpangalaga sa Ginoo, wala sila malipay. Kaya nga naman, nahimo silang joint o sexy question. Ang gigamit karon sa yawa, mga kaigsunan sa music. Sa music industry, daghang kay mga tao, bisan pagbaot kay tingog, mo basta kay adto ka sa music, musikat ka. Unya, ang bencho kay karon, nagama silang ulog-ulog sa singer nga dili tinuod. Kanta nimo bisag yabag 99. You are a great singer. Ha? You are a great singer. Oh, great singer. Yan ang ulog-ulugan para maninuod ka. So sa di ka na mawalan rin. Maura ka na yung gadget, gama din na. Pura ba ng tubig? Pura ba na ng akong karwas din na? Bisan pag hulugan din mo na sa 5 duha. Ang ibutang ang niya, maura ka na yung maabot. 4 na yun na. 4, kunya additional na po 4.
Oh, di ba? Inana ba? Buta ka pasabot. Nga bisag hulugan ni mo na siya, Jess, ang iyang ibutan din na, plus ra. Jess, otso. Dili ka mahimong Jess ba? Unsay nakabutan din na, mga ginang, sa magyabagon ni mo ng tingog, ang mugawas ito, 99. Or, 98, 87, kulang yung tulo. Pro na po. Kulang naman yun. Kulang. Wakotruhan. Yay, 100 na eh. Pero nabi yung makasalagmag 100. Guba-guba na ba yun? So, emphasize na rin sa number one is that Jesus is a true vine, mga kaisonan. Isulti din eh. Siya yun ang isulti nga ako yun ang tinuod nga vine. Unya 21 times, isulti niya I, me, or my. Yan isulti din eh. Okay, ikadua mga kaisonan. Ikadua, ingon sa din eh. Abiding in Jesus, the key to fruitful living. So, mahimo lang kang mabungahon sa imong pagkinabuhi ng kalibutan na sa diha nga kanunay kami abide, no? Ingon sa din, remain and stay connected. Abiding in Jesus, balik mo. Abiding in Jesus, the key to fruitful living. So, mura na siya. Kung dili ka maabay ni Jesus, tanawa na ko na, nagaan mo na akong example. Ang imong kinabuhi ganyan to, o karon unsay kalahian. Mangutan ko ninyo, unsay kalahian, kaniadto sa imong kinabuhi nga wala ka nangalagad sa Ginoo, karon nga nangalagad ka sa Ginoo. Di ba imong makit-an, kining karon, nganing abide ka, unsay ning abide? Kanang abide magud mga kaigsunan, connected ba ka? Nihawid ba ka? Nakatap ka? Nakakonect ka ni Jesus? Amen. Hello? Abide manggod, kining abide manggod mga kaigsunan, mingon po sila nga, ay, abiyan na pastor. Dili. Okay. Kining karon, makitaan lang nimo sa imong kinabuhi nga nanakas Ginoo. Amen ba? Amen. Kaniya to, wala din mo ni nasinati. Ha? Wala na nato na sinati. Wala na nato na sinati. Now, kini nga itong kinabuhi karon bilinhon kay ni siyawa. Gawas na bilinhon kay kas Ginoo, ang yawa po nihatag og bilin nimo. Balik ko na ko. Ang atong kinabuhi bilinhon kay ni sa Dios. Mamatay ka ani kalibutan nga makasasala, manubag ang tao, manubag ang alagad sa Ginoo, manubag ang mga Kristohanon. Mao bitaw akong giingnan sila pag sulti nila si John Ray Gutierrez. Although makasulti siguro ta ng alagad to sa Ginoo. Pero mas maayo gito masultihan mo pagpadawat kadto sa Ginoo, ma-repress ba? Ma-repress ang iyang commitment, ma-repress ang iyang pagbati kadto sa Ginoo. Nga mobalik siya kahaog, mobalik siya sakto connect kadto sa Dios na maluwas gyud siya tungod kay ang iyang kinabuhi nibalik man sa Ginoo. Kaya namin mga tao gud nga busy kayo, daghan kay mga pamaagi karon sa yawa, bisihon ka. Number 1, una, online. Number 2, bisihon ka. Daghan kay mga organisasyon karon sa COVID, biyahe-biyahe. Dagan kay mga stroll. Ano man? Kay open man ta kayo. No, open naman kayo nga tuwa sa Miss Occidental. Maka-enjoy ka sa mga panalangin sa Ginoo, ayaw bulag nato sa Dios. No, buta may pasabot, ipagamit ang imong kinabuhi nato sa Ginoo. Okay? Ipagamit ang imong kinabuhi. Na mag-desire ka ba? Gusto kong makatabang, gusto kong mabuhat, gusto kong mutabang para sa Ginoo, gusto kong magpagamit nato sa Ginoo. Nakoy talent, kamaw ko mo music, kamaw ko mo kanta, kamaw ko mo MC, kamaw ko mo dasig nato sa ban. So, amen. Buot pasabot nga mahimo kang fruitful, di ba? Mubunga ka sa imong kinabuhi. Amen ba iso? Amen. Now, gusto ba ka nakitaan ba dinimo karon? Nakitaan ba dinimo ako pangutana? Nakitaan ba dinimo ang kalahian kaniadto nga wala pa kas Ginoo karon nga nangalagad kas Ginoo? So, ang sikreto di abiding in Jesus, the key to fruitful living. Okay? So, usa ka paagi, nga mahimo kang mabungahon kung mo abide lang ta kanunay ni Jesus. Okay, number 2, ingon sa din, Jesus is committed to producing His fruit in our lives. Ang verse 2, nagsulti dito, ang versikulo 2, ingon siya, putlo niya ang tanan kung sanga, nga dili mamunga, o pulungan niya ang tanang sanga nga mamunga anong kini mahinlo o mamunga daghan. Ako na ning gimension, ako na ning gisulti, kasagaran nga ako ning giwali, putlon. Okay? Pero ini nga oras mga kaigsunan, ingon siya, Jesus is committed. Kung committed gani ka, word, komitado ka, bisa
imuon imong priority ni tungod kay nakakomit ka. Kanang saan tungod mga kaisonan. Kana bang nakakomitar na ka? Hala, nakakomit ka saan ra ba ko adto? Ay, asabot ra to siya. Dili ka na. Ha? Dili na parihas. Dili na parihas nga masabot ang tanang tao. Okay? Na may mga tao god na lalaki. Yung lalaki ha, maayong ini mo saad. Sa saad nila, sa saad nila, muhimo kag kumpiyansa. Di ba? Mo kumpiyansa ka. Ano man? Kaya saad ko siya. Na ikaw na yun. Di na kumungin mo. Tuwali ka rin yun. Basta kay sukton ko mo. Pagsugod na, ay! Sige na nagino. Sige na nagbisyo. Ano man? Di na magkakabiya. Isungkot na ka. Ipanabiro. Uya-biya na. Apil na ka sa ikaw. Apil na ka sa 50 City. Kama kayo. Apil na kayo ka. Balik ko. Committed! Si Jesus, nakakommit siya, nagsaad siya, nga kinahanglan, ikaw, mo-produce, mo-bunga. Amen. Balik ko. Sa liha-lihawin ka ni Jesus, ang iyang commitment, hinahanglan siya na, Jesus is committed to producing His fruit. Kinahanglan, mustagdan ba tama? Mutakon ba? Mubunga ba? Ang unsay naa ni Jesus, maimo. Unsay naa si Ginoo, makakita o makatagamtang ka. Dayon ko. Ingon siya din, the verb take away, is the Greek word airo. Take away, kana bang putlon or pulungan, mawala diha. Sa Greek word, gitawag siya og airo. E-I-R-O. Airo? Okay. Take away, sa Greek word niya, gitawag siya arrow. Ingon siya din, the word for prawns is, gitawag ko siya sa Greek word of katairo. From the word ketoros. K-E-T-H-E-I-R-O. Dayon ang ketoros, K-E-T-H-O-R-O-S. Saan magbasa? Ha? Ketoros. Prawns, Greek word, ketoros. Para na po tayo mga Greek word tuluhan. Okay? So, buot pasabot, ang kahulugan ko nun ini, ingon siya din ketoros, which means to cleanse or purity. Ang kahulugan ko nun sa ketoro, from the word ketoros, which means to cleanse or purity. Buot pasabot, paglimpyo, paghugas, o paghatag sa purity. Cleanse. Limpyo na, ha? Pagputli. So, cleanse or purity. Mauni siya kahulugan sa prawns, mga kaigsunan, or pruning, no? Sa pruning, mga kaigsunan, the Greek word, ketoros, means to cleanse or purity. Sa ato pa, ang atong kinabuhi, kinahanglan siyang pulungan. Amen. Nga naman, gikinahanglan siya tungod kay to cleanse and purity. Ingay mong tapat, cleanse and purity. Cleanse and purity. Sabihan mo yung katabi mo, cleanse and purity. Surah, ingay Tagalog. No? Okay. Sana po, maintindihan niyo po ako. Hindi kita uupuin, no? Kasi, tanda ko sa'yo. Siguro, tanda ka sa akin. Siguro, no? Siguro. Tagalog. Okay. So, simula ngayon, kinakailangan na mag-aaral. Okay. Mag-aaral kayo ng Bisaya. Para hindi ako mahirapan sa kaso. Kapag anak ni Sheila, liwat sa iyang mama, liwat sa lula. Baka mo yung lula mo. Ganda yung Loya. Salamat sa Ginoo. Nagpabantay ko na ng Tagalog ba? Yan, sige ko, Bisaya-Bisaya. Matagal ako nagsalita ng Bisaya, hindi ka na nakaintindi, no? So, hindi ka nakaintindi. Bahala ka na. Nahirapan kasi ako magsalita ng Tagalog. Pasensya ka na. Pasensya talaga. Pero pag nahi Tagalog din,
Kumbate ko. Pastor Tura bitaw ah. Kita mi, di ba di kabalo, di ba di sa ka-student na Bisaya na eh. Pastor, itindi ka ng Bisaya. Oo naman. Wow. Paano, salamat. Salamat kay dili ko maglisod di mo. Oh, pinatawa siya. Kay kasabot siya. Pero gamay ra kuno iya masulti ba. Sagaran kuno ang masulti niya, kasagaran masulti. Tagalog yun, no? Kasi ang hirap talaga. Mayroon lang kasi, ano? Okay, balik ko. Bronze, the Greek word katairos, means to cleanse or purity. So, purity. Ikaw sa dili, ang Bible nagsulti mga kaigsunan sa versikulo 2, ikaw sa, putlo niya ang tanan na sanga nga dili mamunga. O pulo nga niya ang tanan sanga nga mamunga aron kini mahilo o mamunga daghan. Amen. So, ang tuyo niya igsoon, i-cleanse niya, i-purity niya, aron ang atong kinabuhi, mubunga, mo-produce, mga kaigsunan. Hallelujah! Cleanse, mga kaigsunan. Natawag ka niya, limpyo na, kumpiyansa na ka. Relax ka. Ka-relax ka. Na-enjoy ang kinabuhi, mga kaigsunan. Ang tawag ng Kristohanon, pag naan siya ng Jesus, na limpyo siya. Okay? Limpyo siya. So, ang dautan niya kinabuhi, ang dautan niya nga pagkatao, ipakamatyan na ni Jesus dito sa cross, ilubong na sa imuhang kinabuhi, ilubong na dito. Ang daan mo kinabuhi, ilubong na. So, daan ang imuhang agianan, gabok na. No, dili na nimo pwedeng balikan pa. Ano man, kay nindot na imong kinabuhi karon nga diin ang paglantaw sa Ginoo, dili niya lang tawag ang pas sa imong kinabuhi. Ang itanaw ni Jesus, ang iyang ipangandaman na muprod ka, mubunga ka, ang imong karon o ang imong bunga. Amen? So gusto ni Ginoo, o ni gusto mahitabo sa Ginoo. Ingon sa dinhi, the word of bronze is the kairo, the Greek word kairo, from the word ketoros, which means to cleanse or purity. Okay? Which means purity. He said, we must admit that we can do nothing apart from Christ. Amen? Hindi kayo mo kumbinsido. Nga naman, kay nagsalig ka sa tukaw galingon, nagsalig ka sa imong regalo atong miaging Christmas, nagsalig ka atong imong nadawat atong New Year na 50. 20 naman to. Ayaw to siya saligi, kay mo pinto, hubas to, mawala to. Urot na kami. Isang kapira na. Oh, kasara pala. Oh, lipay bigay ko ato naghatag ninyo. Ha? Kapira, may kalawa. Punan. Ibalit na niya pa yung kape. Ito, praise the Lord. Salamat kay Ginoo dito. Kinabuhin na ito mga, i-enjoy lang natin ang ito din. Enjoy lang. Ang tinoon magulig so, ang nagkristohanan happy. Flipan nyo. Okay na identity kasi Jesus Christ happy siya, malipayon siya. Doon na si kalinaw, doon na si kalipay. Pagkakas Ginoo, mau sabihin mo ma-receive. Ikaw sa dini, we must admit that we can do nothing apart from Christ. Atong angkunon ba? Atong angkunon nga. Kung mahimo, kung wala si Jesus. Diba? Tanawa na good. Imong kinabuhi ka niya to. Nagayran ba ka? Wala. Daghan kay kagkwarta. Magastura na yun. Pero karon, pag naanakas Ginoo, di na tayo magastador. Pero mantihin na. Buta may pasabot ba? Dili na kayo magasto. Kay nanay balaan ng Espiritu Santo nga nagakonektar sa imong kasing-kasing sa imong kinabuhi. Sa imong utok na mag-control sa imong kinabuhi. Nagayran ka. Mani mo hata, mani mo. Dili na ka patakagasto. Dili na ka. Gasto dire. Utang dito, utang dire. Wala na kabayan. Ano naman? Wala kayo nakakonek ni Jesus. Pero pag makakonek ka naging sa Ginoo, makakonek ka sa Jesus, pasagdahan mo si Jesus na mamuhat sa imong kinabuhi. Iya kang tabangan, iya kang ubanan, iya kang protektaran. Unya, mo produce kang bunga. Hallelujah. Tamat kayo sa Ginoo. Ngayon sa dinhi, Christ is the only source of spiritual life. And apart from Him, we can do nothing. Okay? Sa kuno, si Kristo lamang ang tinugdan. Sila ang word of source. Sila ang source. Pastor, tapangin ko na pastor. Source, pastor. Tuburan. Tinugdan. Saba, gigikanan. Pauli siya mga kaisunan. Ino siya din, Christ
of the spiritual life. Okay? Sa spiritual life, only Jesus Christ rin yun ang source ang itanan, not tinubdan or tuburan. Anawa na ko nakainom kag tubig, nakapanlabak ka, disagi ka ng tubig, layo, ayaw, burgos. O imagine ni mo, imposible kay mabutin eh. Di ba? Pero yung abri ni mo, nga naman yung waman ni wagas, naputlan ka. Nga wala ni wagas, naputlan ni boss. Di ba? Wala ka ba yan? Siguro. Di yun, nagsigil nagbayad ito, updated kasi mong bayad. Di yun ka makaingon nga. Wagas pa ka niyo. Dili, uy. Dili, by faith. Ang mga dili sa unang tubig, by faith. Pait. Pumatami ka na sa dosa, kadlawon. Ya, ang tubig ka ng gripo di anak. Daghan kayo magtabang. Kadlawon padaan. Gahapon na kagalon. Isa may mga taong di maniwang anak. Hapon yun. Bakit tubig? Karon, tulog, relax kayo. Pagmata, ligo. Pada kayo buhatong lain. Di, udah ko yung. Pero, salamat mo sa Ginoo. Ato miaging December, miaging tuig pa. Miaging tuig. Idako ko. Tinuod. Ikan gahapon ako'y ato miaging adlaw ng halang ni baka dito. Kaon ko ginagmayra. Hinagkiting kaon may makapadako. Ang bayra, relax ko kaon. Prutas tanan. Pwede madahan ang prutas. Mao din ay tinuod. Mao din ay tinuod mga kaigsoon ng 13 ka prutas. Tambal. Oh. Hilis sa tama. Hilis sa tamo. Oh. Hilis sa tamo. Kaya kaon mong karne. Pahilis. Saging, kakatahan. Apple. Kiat-kiat. Hinahalan. So, nagalanan. Kiat-kiat. Hindi na, mayo na ikan mo. New Year rin na. Kaya pamaligyan natin. Kiat-kiat. Dagan mo magkakiat-kiat na. Bata pa nagkiat-kiat. Okay. Ikaw sa nini, apart from Him, we can do nothing. Sa ato pa, pag mawala ka, dili ka makakunek, dili ka makatap, parehas ani. Sampol, parehas ani. Kagwapo ani hinatagan. Grabe yung kada bagong tuig, no? Kada December, panghata kong ino ani. Salamat na ni Mads, ha? Panghata mo ani. Kung panatuon mo sa Ginoo karon ni year, ang inyong buhaton, ang inyong himuon, ingon anak, palitan ninyo. Kanahan mo mag, hey, mga dami kita palit ko kana ani. Ugnaw kay sa simbahan. Bitaw nakapagugnaw gid ako ni diri sa States. Nakapagugnaw na ko ni. Bisan pag nung sa ngalan ani, mas sharp man, Panasonic man, kung sa panay mga ngalan nila mga brand nila, Camel ba na nila, o putlo ni. Wala na niya, hindi mabili. Huwag siya nibili. Mao po na sa itong ginabuhi. Daghan kay kakwarta ron. Inig sulod, atawa wala sa Ginoo. Pag sulod niya bulangan, wala. Pag sulod niya bidyokihan, lipatol na pipila ka kanta. Matod nila. Ako, bili alay. Pag siyak ni mo katulo, kay 5 na may limit. Pag human ikaunom, wala yung limit. Ay kuot na sa pitaka. Pagkahungot sa sulod sa pitaka. Kung sumay buhaton. Okay. Dako-dako ba nang imuang notebook na? Lista. Pagkaugma, wala na. Kulot ng kwarta, tuwapay utang, tuwapay maningil, napay asawang hilang-ihang isuga. Look at me now. Di ka ganahan mo ulit. Ganahan mo ulit. Ano man? Asawa to, isok kayo. Inom na. Wala kayo mahimo. Pero nakas Ginoo. Ay, praise the Lord. God, kumusta? Mauswado. Hallelujah. Ano man, nakas Ginoo. Alawa ng mga tao sa gawas. Orang hapon, nagbibilag pa ta. Mawata na sa mayor. Kan managpatam, hatag mo na. Mayor, kumusta? Orang hapon. Wala na, di na yung pauswagon. Praise the Lord. Di na mo na, oy. Di na mo na. Mayor siguro na. Nakimakan na lang ang chicken ninyo. Wala siguro. Pero di ka na mayor. Pauswagon. Pero matatuan ako rin eh. Di lagi kami ko naging pauswagon. Atuwa na niya. Wala sila ilabot niya. Amen. Okay? Ikaw siya niya. Apart from him, we can do nothing. Wala tayo mahimo. Amen. Wala tayo mahimo. So ang buhato na to, by year 2020,
Sa mayroong sa kanya, awin lang, Ginoo! Eh, sa pa mga pagtayo ka gutom mo sa mga dili yung kamubulan sa Ginoo. Dili kay kahayahay sa Ginoo. Paghayahay dili kayo, kamubulan sa Ginoo. Yan, wapay trabaho. Yung Ginoo, tigay ko trabaho. Nari trabaho? Pastor, sinsig ko, Pastor. Busy ko sa trabaho, Pastor. Magdami ng trabaho, di ba? Pastor, bangbo ko, Pastor. Dagan, makapaton ko mga hayop. Dagan ng hayop. Di na kasi ba, kay watay maningkuhay sa hayop. Yan, ihaw na yung hayop din na. Dagan kayo mga, liberty, okay, manok. Salamat sa Ginoo nga. Kanang mga diretang manok ninyo, isipin yun na ninyo yung liberty ninyo. Manok yun. Christ is the only source of spiritual life. Apart from Him, we can do nothing. Hallelujah. Katapusan, ikaw ba? Kapit ako mahuman, Nixon. Ikaw ba? We live a fruitful lives by abiding in Jesus. Sa kuno, we live a fruitful lives by abiding in Jesus. Makakinabuhi na kay John na mabungahon sa dihang nakas Ginoo. Mo gini tinuod. Mo gini original nga plano sa Dios sa atong mga kinabuhi. Hallelujah. Ingon ang gisulti dinhi mga kaigsunan. This passage mentions abiding 8 times. I don't know kung tinuod ba na. Sa ating nga passage, sa ating nga pasahe, gimension din 8 times. 8 times ang abiding, gisulti din we live fruitful lives by abiding in Jesus. Abiding, mga kaigsunan, kadaghan dimension ni Jesus. Nga naman, gibalik-balik niya, aron masabtan nimo nga ang pag-abide ay usa ka importanteng butang sa imong kinabuhi. Tanawan ng sidecar na motor. Kanang sidecar nga motor, di yun na nimo masulting sidecar kung wala na'y abide nga sidecar. Kung wala na'y single nga motor, kabra na. Ha? Kabra na. Kunya, pag single na po ng motor, single na sana. Pero magkuyog na ganyan, kitawag na siya sidecar. Sa ito ba, abide yun siya. Nakakonect pa. Ang Kristo, anong nga kinabuhi, kinahanglan, maka-abide na ni Jesus. Amen. Nga nung ibalik-balik ka ng pastor, wami kasabutan nasabtan man mo. Nabutan mo yung pasabot mga kaisun, abide word, gikinahanglan siya sa Kristohanon. Anong kamubunga? Amen. Hinday mo tapat, abide ni Jesus. Pag mag-abide ka ni Jesus, siya na yung control ni mo Siya na bahala ni mo. Asa mo kuyo, kanto ka. Asa siya matutuwa ka. Kung yung asa mo ka matunan, si Jesus. Amen. Sa ato pa, dili ka mabalaka kung sa'yo mo paginahanglan nun. Dili ka mabalaka kung sa'yo, ang nakay ba yun nun. Yan naman, kaya si Jesus, abay di mo. Amen. Nag-abide ka ni Jesus, bigka, muutang ko motor. Bisang asa ka, kung sa'yo mo paginahanglan nun, mahatag sa Ginoo. Amen. Kaya kayo nila kay Ginooy. O nakay bayo nun, mabayaran. Ayaw pagama og plano, nga dili kauban ang Ginoo. Ayaw pagama plano, nga imo-imong plano. Kaya ikaw ay pagama plano, nga ka Ginoo, tabangir ko no. Ino ka, ako'y Ginoo lagi. Bibisi ka. Lagi, lamin mo ni Ginoo na to, hindi yun bitaw. Dili bitaw reklamador. Pero mas maayo to, ngayon bitaw mo lang gatos Ginoo. Kaingon siya nga, ang sa'y desire ni mo, ihata. Kung sa'y desire sa imo kasing-kasing, i-provide niya, ihata niya yung sa Psalms 37 verse 4. Amen. Delight yourself in the Lord and He will give you the desire of your heart. So muna nga sa itong kinabuhi, kinahanglan, ano na tayo, balance ka kinabuhi, mo-abide ka ni Jesus, kung natin plano, parakihinlaan ni Jesus. Amen. Ano mabunga ka? Amen? Oo. Pinakita. Ginoo mo na yung buhaton. Ay, sa pagka nakaproblema na, Ginoo, tabang na naguguan eh. Wala ka nang ipasugod. Hello? Pananghidaan. Abide gani, nananghid ka. Amen. Abide gani nga word, kinahanglan kabalo siya ni mo. Hallelujah. Dili markot. Abide yun. Okay? We can live fruitful lives by abiding in Jesus. Ingon din sa nini, this mentions his passage 8 times. The word abide is mino. Gitawag sa nini o the word abide is
mino, and means to stay connected. Tayo na po yung Greek word, ang word abide, itawag siya mino. Okay, ibig sabihin ni abide, itawag siya sa Greek word of mino. Okay? Means to stay connected. But pasabot, ang word abide, okay, balik ko na ko ha. Word abide, gitawag siya sa Greek word of mino. Mino, dili, mino ha? Nawala pa. Mino ko. Dili. Mino ha? Mino. Ang kahulugan sa mino, sa Greek word, ang kahulugan niya means to stay connected. Ingnan mong tapat. Stay connected. Woo! Connected! Unsay na ani Jesus, may mo! Nga naman, konektado ka! Unsay benepisyo sa miyor, makakonek, makabenepisyo ang mga chaplain. Nga naman, konektado! Unsay naa sa gobyerno, pag naa ka konektado sa gobyerno, makabenepisyo ka! Unsay naa sa Ginoo, makabenepisyo ka tungod kay konektado ka sa Dios. Onay connected. Word nino, stay connected. Nining orasa buhaton is Ginoo. Ayaw pula. Ayaw biya. Hawig ka nun is Ginoo. Hawig ka nun is Ginoo. Kunya, i-desire. Lord, i-desire na di ko mabulang din mo. Ginoo, mudato ko dyan ko. Bilang adlaw, mudato ko ka. Di ba pinakalakihan? Kadatoon ko kas Ginoo. Pauswagon ko kas Ginoo. Pasination kas kadaghan kay kwarta. Saan man ako ni pagasto? Ayaw ko malaka. Pangatag. Kung daghan kay kwarta, maghatag ka. Daghan kay bugas, paghatag ko na. Daghan kay kasudan, wala paghatag sudan. Kung daghan kay kasadinalan, daghan kay laburon, paghatag kay kasadina. Ngunit tinuod. The word abide, mino, and means to stay connected. Increase. Isa din una, immerse yourself in, draw upon, rely upon, depend upon. Ang buhato niya, di mo kinabuhi. Buhato niya ang panalangin. Mauswagon ka, malipayon ka. Nginituig ka, mauni ang sugod, nga diin pulong sa Ginoo. Abide in Jesus. Abide in Jesus. Hallelujah. Tindog yung soon naman ko. Hallelujah. Walay laing nag-dimensyon ang pulong sa Diyos. Abide. Hallelujah. Abide. We can do nothing. Hallelujah. Without Him, we can do nothing. Hallelujah. Ang Bible nag-ingon, stay connected. Stay connected. Hallelujah. Igsoon ang atong kinabuhi. Pililhunin sa Diyos. Hinumdumi mga iligta na mga tao. Gamay na ta. Listen. Hallelujah. Children of God, people of God, anak sa Ginoo, ayaw biyak, ayaw pulang. Connect kanunay sa Dios. Ano na siya'y buhaton para nimo. Hallelujah. Kung sa may design mo by 2021, anong year? Kung sa may design mo, bunga ta. Kung sa din bunga. Number 1, ang kinabuhi suon sa diha na papailubon gali ka. Dili ka luuran. Dili ka dali na mo gibang. Dili ka dali mo kama. Dili ka dali mo reklamo. Dili ka dali madiskurahi. Dili ka mabackslide. Usanak sa mga butang. Bunga. Kung imong kinabuhi karon, nakasugod na yun sa pagbunga. Hallelujah. Kami tagas Ginoo. I-maintain ang imong pagka-connected ngadto sa Dios. Kung di ako
tagbawa ko. Punon mo anian ako. Kung di ako ugagson mo. Isan to mga kapot. Ikaw ang akong, lift up your hands. Pangandoy Ginoo sa magkausa tagbawa ako. Punon mo anian ako. Hallelujah. Sa tag-iisa di mo imong kamot, ibutan ka di mong kamot sa bigas ng unungan. Bigas di mong mga butangin sa imong bigas kamot. Giti mo ang ipagandoy Ginoo sa magkausa tagbawa ko. Punon mo anian ako. Hallelujah. Thank you, Lord. Pag-exalting ka to sa Diyos. Pag-exalting ka to sa Ginoo. Pag-exalting, ablihin mong baba nga makakonect ka sa Diyos. Sino kami? Abiding in Jesus that came to fruitful living. Hallelujah. Sulting. Isulting. Ablihin mong baba. Ablihin mong baba. Unsay tinguhan mo karon. Unsay tinguhan mo sa imong kasing-kasing. Unsay tinguhan mo ina si Jesus. Jesus Christ. Muhabay pinimo. Unsay imong plano sa mong kinabuhi. Muhawin pinimo. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Father, in the name of Jesus, you are good. You are good. Your love endures forever. Thank you, Lord God. Nang imong pulong ng ingon, nahinglo ni hinagi sa mga pulong nga imong gisulti ka na mo nang i-abide me tungod kay ang imong pulong nakahatag ng limpyo, hugas, purify sa among kinabuhi, naka-cleanse ni sa among mga kinabuhi. Oh, thank you, Lord. Thank you, Lord. Hindi nga kabuntagon. Hallelujah. Ingon kayo mong alagad. Kitagaan ko ni mo sa katungod karon sa pag-release sa imong panalangin ngadto sa matag usa. Na wala kay pinalabi gikan sa bata. Bata noon, babae lalaki ngadto sa labing hamtong ini nga kabuntagon makadawat. Makadawat. Yes. Spiritual blessing, financial blessing, material blessing, emotional blessing, mental blessing. Kini mahitabo nimo karon sa pangalan ni Jesus nga Nazareno. Ang panalangin sa Dios mo sisi, mo present, mo surrounds, mo overflow, mo overtake kadto sa imong mga kinabuhi, kadto sa tibok nimong panimalay. Thank you, Father God. Thank you, Lord. Amo ni nanadawa, amo ni masinati. Samtang na ibabaw ani kalibutan. Kabagi mi, uban mi, gayon mi, ang imong plano, Dios, mo ay mahimong tinuod namo kanunay. Lord, dili mi bubulag nimo, kaniha nimo dunay kinabuhi nga malipayon. Diha kanimo dunay kinabuhi madagayamon. Diha nimo Ginoong Dios adunay kalinaw, adunay kalipay, adunay pabor, adunay protection. Huwag akong gimension karon Ginoong Dios ng imong pabor ug ang imong panalangin kini mahitabo tanang pamilya nga niya karon dinhi. Tanang pamilya karon dili man ako mausa-usa ang ilang mga ngalan, dili man ako mausa-usa ang ilang pamilya by faith, Lord. Ako ning gi-release karon sa ngalan ni Jesus. Amo ning dawaton karon. I receive it, Lord. I receive it, Lord, right now in Jesus name. Thank you, Lord God. Salamat Dios padayon ni mga pag-uban karon pinagi sa mga Espiritu Santo nga nagapaglihok karon. Iguban ka namo samtang kami magapangauli, magabiyahe sa mga kadalanan, maglakaw sa kadalanan. Ikaw ang Dios nga makiguban ka namo karon. Lord, kanunay
mo abay diha nimo. Kay diha nimo Ginoong Dios, adunay dagko o kay bulungan mga mabutang. So good ini orasa, ini adlaw 2021. Hallelujah. Mag-expect mig dagko mga panalangin gikan nimo. In the name of Jesus, sa ngalan nimo akong gihalad ang tanan sa imong